Zamboanga City LGU nag-turnover og service vehicles ngadto sa mga barangay ug kapulisan atol sa pagsaulog sa 124th Independence Day sa syudad. Ani ang report. Napuno og bagong unit sa government service vehicles ang Zamboanga City Hall grounds atol sa 124th Independence Day celebration ni adtong Domingo. Tag-usa ka utility service van ang gi-turnover ngadto sa 98 ka barangay nga magamit panahon sa emerhensya. Doon na kini strobe lights nga dunay built-in siren og PA system og nagkantidad og halos 1.3 million pesos matag usa. Mapasalamaton ang mga opisyal sa barangay sa maong proyekto. Actualmente, pwede hablar contigo ben grande que este ayuda, aumento ayuda na barangay, especialmente para el constituente di aton aquí. Sabe to el numero uno gayod el mga interment na barangay gataan na kanaton ara. Actually, necesita gat yung mga barangay additional services. Por causa, ta-responde gat kita mucho, especially during the time del COVID, pati otro mga emergency cases. Ara siya gat kita bastante service para pwede akomoda el mga request ng mga bibientes. Samtang tulusab ka 4x2 pick-up vehicles ang gi-turnover sa LGU ngadto sa Zamboanga City Police Office, Task Force Zamboanga ug Philippine Coast Guard Zamboanga Station isip tabang sa ilang security operations. Kini kabahin sa pagpalig-on sa seguridad sa syudad. Kami po ay nagpapasalamat po sa ating LGU na itong vehicle po ay malaking tulong talaga ito kasi number one, yung importante yung mobility, yung particularly sa pag-respond sa mga tawag sa mga pag may mga pangyayari. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.